Ay, sudan. Ito na mo. Sakay, may pagsakay lang ka ito po doon. Okay, bye. Nah, turta? Bakas patos eh. Ah, kapoy po na ba ito na eh? Kapoy ba ito na eh? Pero, sa kalibo ni. Mahal lagi na lagi. Nindot siya, pero mahal po. Nindot po presyo. Nindot eh, naniligon kayo. May nalang maglubog ka ba? Ligon ng higdaanan. No? Kung maglubog ka ba, ligon ng higdaanan. Tingalon lang yung Ay, hindi mo kang nga, no? Ini kuan ba? Ay, simbako, ito simbako. Tingalon, mga tingalon. Tingalon ba yun? Gahit na yung bagang na eh. Huwag katakiyon kay kaya na. Takihan ko, gusto? Mamatay ko lang. Oo eh. Magantos ka. Mawala kayong istorya ha. Ang pagantos, taas kayo. Matayam ka ba doon? Matay ka pa pang matay naglargo kaysa makahasol kag tao no. Ano nga bisa ka ko eh, sugot ko eh. Na, simbako lang, matay mo pa doon bro. Mabot ang guwan nga. Wala. Nagilikon kayo. May usak atake duha tulo. Buhi gyapon. Baga ni, pero ako mga ni. Di ko. Rowan na, rami nagdamit yung lawas. Kuan hangyon lang ko. Hangyon lang ila. Wala ko lang ka ba? Pero ipagatol lang. Hangyon lang kas Ginoo. Lord ko lang lord ay nagpantong sa mayo. Siyang papa ba? Ano? Yung siyang papa. Nga ako putog baso, kutsara. Mga ni. May pag hangyon lang ka, lord ko lang lord. Makantos ko dito. Pero kan na kay pa kuan, pa ginay purpose git. Apa ni purpose? Atong purpose ron nga mulakaw ta ato na. Uy. Ngasal mo ay pas parkol be. Sundong, guys, parkour dosi. Agi ano pista na, wagi. Sige makaligo. Sige. Karon na kita nakaligog dagat sige. Kuyog ni. Pili tag sparkle. Ari to yun. O pa dong ba? Ada sparkle ba? Motor. Sparkle. Ari ka sama yan. Tos. Hindi mo kasi kasi motor. Bala ka di ay. Hindi ko mahatag ay. Mapasko na lang po balik, wag ka kahatag sparkle. Bye-bye. Bye-bye. Yo, what's up? May buntag yung tanan diha mga katambay. Another day, another life, another blessing sa itong tanan no. Karon kay May ambot mo sa ning pitsaha nga video. So karon no, apas mi ngadto sa dagat niting Daryl no. Ato may kailang master kay nangaligo sa dagat adto mga kauban no. So after sa pila ka days nga hustle hard na mo no. So karon adto mi mag-unwind. So pagasolina sa ta. Karon na namin diri sa skina sa NFA no, paabot mi sa mga kauban. So ni ko na lang no, nilakaw na mi awal na din ni biyahe na mi. Kay ni chat siya nga nana daw siya sa unahan, naguna siya sa mua. Okay, klaro. Hoy, yatay! Tara! So namin diri karon sa ano? San Remigio, Mayol Beach. Ano? So, basta ka na, Mayol Beach. Namin diri kay wala may paniud to sa balay. Wala may paniud to sa balay. Ari may paniud to diri kay dahan ko sa sobrang paksiw. Sa sobrang paksiw sa niagi nga pista no, was la kahurot. So ari may kay paniud to diri. Makas minum. Ala ba siya? Ang problema ron, asa ron sila. Asa ron sila dapit. Saban atray. Oy, dano script ra to, hubog-hubog na ko. Script ra to para vlog purposes ra to. Wato ka tayo. Sir, abay paksiw, sir. Ha? Abay paksiw. Tapos gayron. Dumo na adre. Dumo ra day. Chicks kayo. Ay. Sige. Ngaon ta? Ngaon ta ba? Ang naupali animal. Ganoy. Dito ako nahubugay. Ay mga dirabats mga kanoy. Tara. Gutom kayo na. Iya tayo. Si Kulaid. Kulaid ba? Makulan. Solve na mong paniod to. Sakto ra jud kayo timing kay pag-abot mo mga gano nga ngaon na sila di. Ano? Among purpose diri nga mukaon. Paano siya kanang tawa ka naga. Tari, dati. Among purpose nga mukaon diri ko ana kanang fulfilled. Purpose fulfilled. Basta makikita na ninyo dia. Ha? Alam sudan sa mga buwang mo. Ataya. Kamao jud kay kagay. Klaseng hipon ba?
Klaseng-klaseng hipon ka. Ay, nawayon magiging sayon. Aman, nagpa-picture tayo mo? Pop mo to. Tayo! Okay na ka? Gani ha. Hangyo siya sa kuha nga. Palingkuron siya gamay, no? Pero sige. Pero siya na naglingkod. Ako na nagbarog. Kumawa sige rin ko ta. Tagalog sprite ay. Alak na naman. Di sa takay mo bayungan na pud tayo guli ay. Naman niya to, alas 8 na bukas sa lingkod. Nagkanta, gyapon pantalan ay. Grabe ano? Darabay to may Hoy! Oy! Parang naloto. Nay mga kuan dayo. Chicas. Aizel! Aizel, kasama na mag-collab. Kulabi. Klaro kayo dito no? Ten, nagilak ten. Ano ka to? Aga. Dagkot ka na siya gaw. O di ba ito, oling? Dire o! Dire, may nagasto! Tabi tayo buyag, tabi tayo buyag. Hoy, stoy! Dong, Paul! Yuds! Ayaw, malabing langas, masukot na kakahoy. Tabi buyag, tabi buyag. Ako puti ka! 1, 2, 3, go! Oh! Magandang dila! Chiksa ay! Ala! Oh! Magandang dila! Unahan si Manila. Sige balik! Sige balik! Lagutan ay! Lagutan ay! Sa kontra ay! Gwapo na ba ka na muna nagda sa blade oh? Itong salida nga blade ba oh? Double time! Ayun! Soko man ka? Dive! Apel! Video ko ni mo! Video ko ni mo! Ay, Apel lagi mo. kaning inani na mo mga murag sakto na mi sa karga ni. Sakto na mi sa karga ni Bateng. So, di lang kita mag-video-video dito no. Di kita para video-video. Ato. Pero Go yun. Putang ina mo! Putang ina mo yan! Di lang kita pala video no kay. Among kuan dali private moment na namo maghubog-hubog or maginom-inom so ato lang paguna. So ato paguna tayo mo ay mo wala. Seryoso sa hapon mga katambay no. Ako din ang nanago kog chinilas na seryoso sa hapon. Padung na may mga magtagay dire nago kog chinilas ay. Tara number 1 chinilas ang itaguan no. Tara chinilas na napay usa dire. Gagaw. Agaw Martin. Let's! Agaw! Mga ako ni. Ako ni. Im ka na ba? Paul, im ka na ba? Wala akong baso hayo nga natay. Ako inom ko. Im nun. Im nun. Nakita naman si Nilas mga katambay, nakita na. Yate. Go! Nakita na si Nilas siya nagtudlo na. Kita nagtago na. Niloy, ano ako man? Agaw, Yods. Agaw. Agaw, Yods. 1, 2, 3. Okay, raga. Buga di ay. We're going home. Manguli namin mga ka, manguli namin. Good night. Bye. Arami sir. Okay. Arami.
Tahan. Asa akong gamit eh, kuha pa ng payo. Ano mo, sir? Bye, ikaw. Amping! Woy! Ba! Mura maglain. Salamat, ikaw. Uy, may mo salamat tayo mo. Oh, salamat. Salamat. Salamat, Ruben Serrado. Ikaw, salamat kay ikaw, Ruben Serrado ka. Salamat kay ikaw, ha. Kay mo ang putlong ang gamay. Chilidog. Putlong gamay man. Chilidog. Salamat kay ikaw na ikaw, ha. Tara. Let's go. Kauna ko no, lami ba? Ah! Ay, sige. Ano ko mag-bugol ba? Dali, bugol ba? Bugol tayo. Padayon na lang sudan ng bugol. Gimana ko wala sa bugol. Wala kay bugol ay na. Matanong karon tayo ka. Basta hubog ka din. Ha? Ikaw rin mabog. Sabi mo nga, ate, bugol ba? Dali kaya ka. Lubong mo naman eh. Lubong naman ta. Awa dali. Yeah! Kaya, men. Bugol mo noon. Muna maglain. Ito mag-bugol tayo ka. Oh, yun. Videohan tayo ka. Patay ko buwan yun. Ha? Bugol ba? Yawa. Bugol ba yun? Bugol sa balay. Buwan. Sa manukak de. Wala mo nukar tayo ka. Ano kita mag-bugol? Ate, ako na manukak. Bugol din. Pero nung natog drive no? Bugol na tugan. Oh, bagay ni wata na lamba. Ay, wata na lamba buang ka. Yawa. Balintong. Balintong. Balintong na balintong nang inatay sila ha. Yawa. Ay sige on dia. Ang balintong nga. Wara-wara ba? Wara ba? Watoy. Tinaw ba nga anaw? Watoy. Sa pagto week. Tara ko. Tara ko tugno ko tayo. Sa bugol. Oh. Natog ko nag-drive ko rin doon. Sa ato pa imo tong sugal tong kinabuhi de. Patay. Ano to ko sa bahala ka tayo ka. Ata ka hubog dagid. Bye. Tanang ko sa bugol. Oh, bye na.